Bisan kung wa nay supply sa bakuna, ubay-ubay gihapon nga taga Lapu-Lapu City ang namasin nga mabakunahan karong adlaw. Samtang local vaccination operation center nagplano karon nga mopalit og mga COVID-19 vaccine. Siluan meron dina sa report. Alas 8 ganihang buntag, midagsa sa Hoopsdome kini mga tawo nga buot magpabakuna. Niadtong Biyernes sa buntag pa nahurot ang Sinovac vaccine sa Lapu-Lapu City ug hangtod ganihang buntag wala pay bakunang miabot. Apan bisan kun gibalibara na, ubay-ubay gihapon ang nagpabilin sa Hoopsdome nga namasin nga may supply sa bakuna nga moabot. Usa kanila si Stephanie Nicole Villarba, kinsa may type 1 diabetes. Kay napanglantawan na nilang dagsaan karong adlaw ang pagpamakuna, nagbaw na sila og kanon ug sudan aron sawan sa ilang pamilya. Last week raon ta gyud ko ate nya gi-deny ko nila kay mao daw wala ko'y confirmation, so nagkuan ako certification sa akong doctor. Nya pagkahuman na to, pag-anhin na mo Friday nahutdan na sad. Nya karon unta mi nagkuan kay ning sulti tong naay admin dira or kinsa in charge na kanang naada daw available this Monday. So nangadlawon pud mi sa mua. Dismayado usab si Aljun Kapuyan, 28 anyos, kinsa nakaschedule untang bakunahan niadtong Hulyo 1. Wala mo kay baw kay wala man ko taxi. Emoto niya pag iningon akong igagaw nga tanawa lang sa website kay kanang na may time nga dili na sila mo text mo pagtanaw nako naamang gyud naam ko schedule July 1 nya duty man ko ana mo to niyari ko pag Sabado pag-ari na ko wala may open day kay wala man day ko anang Sabado imbalik ko karon nya mao to pag karon pag ana pagpakita na ko ani wala man day sila vaccine. Samtang ang uban namasin bisan kun wala sila sa schedule karong adlaw. Wala ko schedule jud karon, namasin lang jud ba. Kay daghan man sad sa mo nga na injeksyonan nga nag-walk-in. Kay nagdumili sila pagpamauli ang deputy head sa local vaccination operation center na ang mipasabot kanila. Si Mayor Ahong, ang iyang instruction ako, dapat dili mahunong ang vaccination. Kung karon wala jud koy mahimo, ang koy mahatag. Human mapasabot, tagsa-tagsa silang namauli apan may nangabot usab gihapon nga magpabakuna sama niining mga police trainees. Giulagway sa local vaccination operation center nga frustrating ang sitwasyon karon sa lokal nga kagamhanan tungod kay dili commensurate kun dili takdo ang gidaghanon sa supply sa bakuna nga nangabot sa gidaghanon sa mga tawo nga buot magpabakuna. Subay niini, gikonsiderar karon sa local vaccination operation center ang pagpamalit og bakuna aron dili na subling mahunong ang pagpamakuna sa dakbayan. We also heard nga naay mga LGUs in Metro Manila nga nakapalit na og ilahang bakuna. So that's one thing na we will have to reconsider. I will sit down with Mayor and DOH probably unsa man ang proseso. Because if allowed ang LGUs in Metro Manila, sila Lapu-Lapu would also want to do the same. Sa pagkakaroon, aduna nay 35,910 ka mga upunganon ang nakadawat sa first dose, samtang 6,301 na ang nakakumpleto sa ilang bakuna. Muabot na usab sa 248,000 ka mga upunganon ang nakaparehistro na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.